Mga kapaglaom, maayong butag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 11 giuluhan og mga hamubo nga panglantaw sa ebanghelyo. Ang atong teksto makita sa Efeso 2:8-9. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kapag laom, tingali nakahimo si Bates sa pagdani sa laing duha ka mga magtutukod sa Seventh-day Adventism may tungod sa igpapahulay apan sila wala madala ngadto sa iyang legalismo. Si James White halimbawa, tinaw sa iyang pahayag pinaagi sa iyang gisulat, kinahanglan sabton sa tinaw gayud nga walay kaluwasan sa balaod. Mauna nga walay makaluwas nga kalidad ang balaod. Alang kang James, ang mahinungdanon sa tanan mao ang pagkinabuhi nga aktibo nga pagtuo diha kang Hesus. Sa iyang pahayag mahitungod sa Millerite niadtong 1850, iyang gipamatuod nga kini naghatod kanato ngadto sa tiilan ni Hesus sa pagpangayo og pasaylo alang sa tanan nato nga mga sala ug usa ka libre ug bug-os nga kaluwasan pinaagi sa dugo ni Kristo. Samtang naghangyo sa mga tao sa pagtuman og pasidungog sa Dios pinaagi sa pagbantay sa kasuguan, iya usab nga gisulat nga kinahanglan nato pangitaon ang libre ug bug-os nga pasaylo sa atong kalapasan ug kasaypanan pinaagi sa pagtabon sa sala ni Jesucristo karon samtang siya nangalyupo sa iyang dugo at tubangan sa Amahan. Si Ellen White adunay sa mga panghuna-huna siyang bana. Labi na nga makapalamdag ang iyang paggamit sa batanong dato nga magmamando sa Mateo 19 sa tubuok niyang taas nga pagministeryo. Dako kaayo kalahian kang Bates, Smith og Butler. Wala gayod siya makutlo sa gipahayag ni Jesus sa maong teksto nga nag-ingon nga ang dalan aron makasulod sa langit maong pagbantay sa kasuguan. Inay, iyang gipasantop lapas pa sa iyang gitawag og panggawas ug tapkaw nga pagsabot sa batanong pangulo ug ni Bates ngadto sa mas lalom nga panginahanglan sa bug-os nga kausaban nga mag-aabot lamang pinaagi sa personal nga pakigdugtong nga relasyon kang Kristo. Alang kay Mrs. White, ang leksyon sa Mateo 19:16-17 dili nga ang usa makadawat og kalawasan pinaagi sa balaod, kundi ang dato nga batanon magmamando bug-os nga napakyas. Samtang matuod kini iyang giingon nga ang batanon mituman sa gawas ng aspeto sa napulo ka subo. Wala niyan makita ang balaod nagagamot sa gugma sa Dios. Alang kaniya ang dato nga batanon magmamando wala maluwas paagi sa pagtuman sa sugo apan hingpit nga nawala. Kapag laom, usa sa pinakamahinungdanon nga pagsabot nga atong kinahanglan sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi mao ang relasyon sa balaod ngadto sa makaluwas nga ebanghelyo. Atong sublion ang mensahe sa ebanghelyo sa ulahi niining tuig apan kinahanglan atong sugdan sa gugma sa Dios. Ang atong panaw bahin sa topiko niini nga adlaw. Mag-ampo kita. Diyos, og may gugmaon namong Aman sa langit, nag-ampo kami nga kanimo nga unta dili namo tumanon ang balaod tungod kay buot namo ang malawas. Apan amo kining tumanon sa matinud-anon gayud kay amo kang ginahigugma tungod kay imo kaming giluwas sa ngalan ni Jesus. Amen.